Noon sa ka? Buol man ka kayo? Ay, wala man. Gimingaw lang ko sa kong uyab. Dugay na may yung nagkita tungod aning lockdown. Mura magagdi ka aktor, mingaw-mingaw. May lang kami ngon anak, kaya wa man kayo uyab. Pero pareha pagkas pagkabutang nako, mingaw kayo eh. Oy, bahala ko ako'y uyab, basta na ko'y mas. Unsa mo day connection anang mas ug sa gugma be? Ing aniya oh, para dili nagkakitaglaing gwapa. Hindi mong kasing-kasing ang mag-lockdown? Paningkamutan ako makasulod ko eh. Sa mong panty kumuagi. Kakusog sa ulan, kalapok sa dalan. Wala kay dalaga makit-an, kaya nga lockdown ang bilahan. Ah! I love you. I warned you. Now tell me the truth.